O diyan na may sa balay. Nagluto na ko. O diyan nagluto na gani ko. Nagahong manginasal ba style. Ag-usa di kapoy ko no. Kapoy ko guys. Magkansa ko ron. Kaway sa ang prinsesa. Yes. Daraag. Isod na ang manok. Ito na yung takban. Lami baka ni. Gutom na ra ba? Atong cheko ng atong manok. Ug naunsa na ni. Kay murag ganimaho ng humot. Tuto na, nagtuto. Wapa. Wapa. Taon pa. Atong balihon na taon-taon. Bay, ito ng balihon. Balihon kung mabali na ba ang atong manok. Ay, gay, ganyan. Mabali na mo. Sabi, nagtuto na. Ito nang kuhaon ni. Kay murag giluto na ni. Naluto na ni. Ito ni. Ito. Araga mong mang inasal. Ano nga na mag-screen gigamit nimo? Sunday. Di man tong taas. Tong batong ra. Mau na oy kana. Diba? Aray. Ito bang gamay? Ano mang di ka naman? Di man masibo. Ah. Duha ko nakabuok. Ay, tubig. Mangaon na ta guys. Sa atong mang inasal only rice.
ko. Ano ako diyan? Oh, may bigtilok lagi. Ninja. Mga bukog ninja ako dikit-kit. Diyan mo yung tilok. Kit-kit man nagbukog. Ano? Sudah lang ako. May lahi mo na yung aso, no? Nasunod yung aso ba? Hello. Beli gamay, Bi. Beli gamay. Dito sa bintana. Mugnaw ni Ron. Ay, bagdag pa. Gusto niya maka... Gawas ko an negative 4 degrees. Lean home for you. Ako man. Inom ko sa unas. Manginasal nga. Suga pa kumukhaon na to. Kaya PM to. Mga mo na ganahan. Bako da. Breast. Ano nga. Makaurot ko. Black rice. Mga katulo siguro kumutawag ka ng waiter. Ano yung dupulasan mo na no? Sabi na itong ilang... Chicken oil. Na naman yung balik, di ba? Na ba? Minsan. Minasal ko manawa. Nawa ko sa ito. So good? Oo, na naman. Balhin. Ano sa lisan? Lungog. Ay, matutupan din ko na. Wala, ito slow. Ito kay luto. Hindi na maka breast. Sige guys. Okay. Manghugas pa ko. Ang gas. Ang gas. Asin. Ako yung nagluto. Ako hindi mo hugas. Oh, man. Mas meron. Wag na dahil laing plano. May plano. Laing plano. Ang gas ka. Dibo. Guys, hindi mo na yung daganahan ng gas. Ako yung subuok adlaw ko na rin naghugas. Limpyo ko ganina. Naglaba. Stilan. Pagkayahay. Off meron. Hindi ko lang sa asawa. Ano? Luto akong tabi. Ako. Anong tiil man gamit? Hindi, ilang. This is like. Okay, kung ano na yung mga dumog, mga makwak. Tayo taon dyan. Ako po. Yung tiil ba? Yung mo. Basic food. Ano ba tayo pigasin? Hapit na mga bat. Sa mga nag-subscribe, salamat. Daghang salamat. So, paka-subscribe. Suwa pa na-subscribe. Suwa pa naka-subscribe. Go, go, go! Subscribe na para aligre. Malingaw ang tanan. Sige guys, amping. Thank you for watching! Hello! Nagkuan meron mag-movie marathon. Ang problema kay ag-usa. Saan ba ni nag-movie marathon? Sleeping marathon man. Nanaumig horror. Ang title, Hereditary. Nindot siguro ni. Ya, dukaon man way makaon. Nanahutdan mig chichirya, mugawas ko. Popcorn mo. Ano di? Popcorn? Wa man ti.
Tindaw ng popcorn. Nakakabuhi na. Na may kuan diha ka ng sa Shell, sa gasoline station na may ilang tindahan. Hindi pa na manirado. Mga to ko kadali dool ra. Yung damo uban ko no. Tugnaw ko no. Ako ra. Ilis ako kadali. Kita kay tugnaw naman, gabi naman gud. Midyas ta, magmidyas. Pero magchinilas ako. Alright. Atay. Gawas at gawas. Oh. Fast food sini sila. Abli pa man siguro ron. Sus, magkuhan butas kutsa ni ron ginag-ayos na po siguro na eh. Uy! Gahi ba? Ah, gahi din. Ay! Palitag kuan. Chichirya gamay kay tuog mo itong usa, huwag makaon. Nakalaay man siya kaubag tanaw sa lida. Dool naman pod. Decide na lang mo ko. Palit na lamang. Okay. Kung po trabaho ugma. Alas 9 pa diri sa gabi. Daduka na good pod. Unja manawag pa mis kuan. Manawag pa man mis mga bata Pilipinas. Temperature karon dire negative 2. Kita mo deer tanawa karang daghan ng deer oh. Nas kilid oh. 5 kabuok. Sudog. Kung ano ba na sila usahay mo no? Tabok ragkalit, mabanggaan mo na. Wow. Mato gani kay dola pud mi kuan diri. Tindahan nga mapalitan ba.
seryoso lagi diri nga kanang paras ato nga na yung mga tindahan-tindahan gagmay-gagmay. Apply pa siguro no eh. Man po. May ilan na kaya ganang mga suga sa gasolinahan kay kuan man magpapawong man manap dito park. Palit sa tapalit. Palit taog. Kaya naman ito si Zag Doritos ko no. Doritos nga dako. Okay ni. Mao ni. Doritos nga puwa. Ano, nakapalit na ta. Labis sa tas kotse kay tugnaw man di ay. Ay nako. Mag-video ta ko pagbayad, maglisod man ko. Kalisod man. Tara, balik na ta. Natog na siguro itong usaraw, naginanok na. No. Yan na da. Ano yung request ganahan gani. Doritos nga kuan kuno color purag puwa. Lapod lagi Mumbai kaya radyo pa to wah hindi na ko bulakaw apoy na
pa ka tabok. Na, abot na taron. Abot na tag guys. Aray. Gusto gawas kaya ron makapalit ug makaon. Malaski na itong usa makakaon. Nagsarap pag may mukha o binani. Chiriya kay apoy lami o kanunay. Dakin hindi ni mahurot na mo. Sirado naman may. Lagi man ni. Laski o. Nagkaon mga gamay. O sige guys. Thank you. Ano na po mig salida? Beer ko no. Ambot.